Yo, ug asa man kakaron nasayod ko nga naglantaw ra man jud ka namo. Ang imong gibilin nga memories namo dili gyud namo nakalimtan. Ayo-ayo sa imong pagpanaw ug malipayon ka sa kamot sa atong Ginoo. So, akong mabat na namahan, yan kini nga pulong. Kami mag-alagad kanimo. Dapit nga wala na kamatayon, wala na kasakit. Salamat namahan. Okay, tanan. Wala man pagkadawaton, pinaagis na ngalan ng Ginoo sa Kristo magmuluwas. Amen. Amen. Oh, light that fallest on my way. Mo na nga si Julius isip nga magulang nako, nakita gid nako nga advisor gid siya nako, maskin pa sa mga kaila nga nakaila sa iya, ang advice gid siya, muhatag gid siya og kanang encouragement. Tatay, kuan ko. Tatay, mingaw ko nimo.